Silingan dati na sirin. Matakod ba yan ang kuwan? Left side or right side nila Inday? Ag nasunog. Likod dapit. Ah, hala. Likod pero right dapit. Ah, I see. Okay, dagang bitaw po nagkuhan din. Ha? Asa ka? Sa kawas ka? Uban, uy. Uban ka daw sa basement. Na, ngit-ngit kita sa basement na yun. Unsa mo ka? Parking ba? Usa ka diha. Dinay ka mo agi? Yes. Kini kay murag nice na yun sina din ni Sud. Bitaw, bugnaw, bitaw. Hindi ko lang ka makapaldi. Ay, nila magkasakyanan. Ikaw lang may bantay na eh. Ano mo sa mga sa parking? Magpalit na may grip. Ah, Oh, hindi, dako rakaan, as rakaan. ilang kuan. Oh, Yung mga itong bantay tatay, matugan eh. mura nagajug syudad ti no. Lagi, mura na gadyo po. City na bitaw. Mura na gadyo. Gawa kay nanay nga ni ba mura nagajug. Oh, di- Syudad feels na jud boy no. Eh sa una ugway nga ni kay kuno pa. Oh, Ini nga di ba kay murag mura. syudad feels murag na nakasibo eh. Yalla, murag ano no. Mura na siya kuhan. La tuareg pick up yellow ko ya was jo pick up o yellow unique. Lain na ba ka jud kuno gawasan na tani nga kuwan hadlokon. Oh, Ay kay daghan po silang pang parking oh. Dagang bakante. Dako kay lang parking. Oo, tura bitong pick up na yellow. lagi. Kuya. Built-in ba na nga yellow siya? Dako din ni ilang mall no kay hawan makaigilang parking. Tinuod gini nga mall. Gani. Lapid dako. Ah, Ako madino kay hawan kay parking oh basement good. lagi. Naa kami sa unsa to ni? Gaisano? Kaysa no. Grand Mall, Maasi. Nakuha sila kuha, no? Syudad Feels? Syudad Feels na. Syudad Feels. Ah, diri usod. Sa kaya wag Gaisano Grand Mall ay. Basta lang sa una. Gaisano Grand Mall. Cebu Fields. Mura magsibo. Cebu Fields. Mura magsibo. Kuya, oy. Lawaw, kadako ba daan ni? China may maasim. Bangko man yung iPhone. Ah, social. Pinasosyal pag cover opening. Ha? Di man iPhone. Na ay front na. Ah, wala dili nga na. Ah, manggut. Hala, boy, mura lagi kuan. Murag sa Mandawi nga mall ba? Mura. Naingani, nga ni kurma. Church house ni maasim. Cebu Fields. Ah, Mura church house ni maasim na mura Cebu Fields. Cebu Feels, Jude. Dinduta, oy. Mura mag Cebu Fields. Lagi murag nata Cebu ba? Hala, grabe. Fairness. Dako ko di lahat. Awan ko di lahat. Ah, ninduta. Mura sinig Cebu Fields. Mura na matag na sa Cebuan nila tayo. Char na may maasim. Mga estudyante kayo. Lagi. May nga kung estudyante pala pabugnaw sa tader Lagi? guys. Grabe. Wala. Magkadaghan na kita. Hala, grabe. Mura na gajug Cebu. Naanag. Wow. Kabuan na gano'n ng university ng Maasin. Mo Jude. Dapat na Jude. Ay, Southern Leyte State University naman siya po. Hindi, sa sugod ba ng name? Tama sa sugod biya. Layo man. O pa man dyan university rin nga. Alam, boy, dako ah. Ako lagi. Grabe, dako ah, Awan boy. dito ni ilang kuhan. Hala, grabe. Dako Cebu Fields ah. kaayo. Pero oh, asay me. Nindot nga baggage. Cebu Fields. Ito po yung mga bike, boy, oh. Napi mo, kuhan, boy. Hala, kompletuhan, oh. Kay eskwela na magod hapit. Mura na nagajug na sa Gaisano may sa metro. Punta sa Cebu. Kuya, oy. Hala. Mura si gajug Cebu, boy. Nagsabi mo lang, alam mo di ko sa kuhan. Naram di ko sa Maasin. Abi kong na ako Cebu.
Gusto di mo na, hindi ko sa maasin. Aha, the drums, oh. Duta tanawas gold, oy. Gold, uta ni. Nice with tanaw blue. Nailar, hala, nailar. Tagpila. Sa question. Ha, kamahal, 2,000. Nang huwam naman ko itong aho sa una. Hinugman naman to na ho. Oh. Lingaw ba yan eh? Kay, kana lagi mo graduate na. Diyan yung palit silang ingana. Ah, oo, then di na magamit. Di na magamit. So, nang huwam. Ingana raman to sa una. Nasikuan na ato ingana. Kani nga grip. Lingaw ba yan? Ning liar ba? Ito, ana-ana ra. Dagang kay kang redeem mahimo. Listo, nindot lagi ni. Mahal ito, 2,000 man. Tag 1,000. Dagang ka mo ko na nga dagang nga tono. 2,000 guys. Wait, stick niya. Ihatag na siguro. Ay. Kasi kini. O, di di. Wag ibutan mo kay para di magpunpuan. Oo, di mo ting-tingo. Di magbunabanda. Hindot ba ng lar? Hoy, harp. Ah, di po ingani di 2,000 po ni. Ay, maudi ni ingani di ay. Wala ko ya ano. Dai jud siya ko ang din. 1,000. 2,000 kay na may mga kuan na yan eh. Ano sa po na? Ay, Ah. mo dili. Mas mahal rin mo kanana siya. May kuan. kurinti-kurinti re. Oh, pwede na siya pang I-adjust, loudspeaker. adjust. Pwede na siya pang loudspeaker. Hala, gitara. Hala, ukulele. Nga nindot. Ukulele. Ay, sa. Ay, kuan magapon. Nailon gapon ni no? Same ang gihapon, nylon. Nylon jud siguro jud na. Nice din siya, boy. Sa shalog na. Ay, kiri, boy. La, nice. Hala, nindot na gini. Wala nito tagilid dalawa na. Nindot tayo kay gamay. Cute. Aesthetic. Naapod. Lagka to kay nagsinaw. Kaya kay black. Hindi, mahanitin ako gikilili. Palit kong kay Ana, eh. Nylon lagi hapon na. Same lagi. Nindot, ag red. Lint lang red lagi. Like, mahanitin ako. Ay, daray! Sabi. Be, boy! Video ko, boy! Ano sa? Yan to bang wala. Pag kinder mo siguro din. Okay, gamay mo kayo. Hala, lahit tingog, boy! Lahi. Isang ginamit. Austin. Ha? Oh, no? Ano, honon? Pero lahi siya, o ka ng... Ana, bitaw sa nylon nung gigamit ka ron? Lahi. Wala, nindota din sa inganin. At jasunan pa siguro na. At sunod, pero niya nga na baboy. Ang stram ba niya? Ito tayo puminaw. Kahit sa kuwan. Taoy. May wala sakit ko. Hindi ka di, no? Hindi mo ang masakit ang nylon. Nylon. Nylon ang ginagamit ko. Di po, stop na boy. Bye, mga guitars. Wala'y harp. Tara, badminton. Sa ito gipangita ni Ate Grip. Wala, nakapalit na to siya. Ah, nakakuha na siya. Napoy helmet, napoy tent. Water sports, napoy outdoor. Ay, kadaghag bags. Nagbags tinda. Uy, dara, nindo tent. Grabe, mura jug Cebu. Kuyawa, ang Cebu na arinas masin. Oh, tag 999 na ni. Perfect. Heh. La, daghan na.
Hala, kanindot. Kadaghag jeans. Sus, kadaghag jeans. Ay, ni pisa, uy. Pila po ni Ani. Tag 800. Palit ko sudla nagtubig. Mura ni sudla nagtubig nila. Asa ilang mga kuan? Napo day unsa ningan ana boy? Mamiso. Ha? Mamiso mo na. Lahat mo to miniso. Mamiso. Naglibog lagi ko. Utanang ko nimo. Mamiso? Kay mura magdi mao agpangat. Miniso. Lalay lagi. Pero lagi ni diri datas mamiso. Ay tas mamiso. Mailad man ta ni miniso ba jato lagi. China. Nakatawanan. Grabe. Basta name ko. Miniso gito. Naglibog lagi ko basara boy. Mamiso jud ay. Mamiso. Miniso. Kalingaw. Tagpila ka kuan diri ah. Mamiso jud. Mamiso. Asa ilang mga water bottles? Stationary mani diri. Mamiso. I see. Iyahan ni nga rack diri ah. Mamiso. Ya lahi na po diri uban. La, dahil na po yung mga notebooks. Oh. Tingpalit naman sa dag notebook di ay. Ay, writing instruments, kuyawa. Say na as writing instruments. Lah, writing instruments. There's tools. Art. Kuyawa. Paggamit. Ah, lisuon. Yawa boy, lisuon para mo gawas yung kuan. Lisuon siya para mo gawas yung kuan, ha? Ah, bagong mechanism. Dere. Artihan. Nice ba ya? Ay, Ay, murag wala dyan. Ay, din yung craft paper ba? ay, oh, hala, may kanag-ihong ka. Craft paper. Pangutan na sila. Ay, sa pangalan. Kami, parang craft paper. Namay ka na pang origami, ano? Ha? Origami. Origami, gani ba? Pang pilo-pilo. Mga paper materials para sa art. Craft? Oo, mga art paper. Medyo kayo nag-ingong kaboy. Ana, dito na. Ana, fine arts. Ay,
Adaras, Oh, stationary. gift wrapper. Okay, dahil mo. Mga kuwan na yun na. Ah, Kaya naman, mga gift ba? uy, lain. Ano ba na? Lahi mo na? Lahi, no? Talagsaon na maguna nga na, Sa boy. unod dito, no? Sa online na dito. Mga special paper, mga leon, mga Di, gana siyang panghimo. Pang-origami? Basta ka lang. Mura ra gyapon art paper pero di ka unipis. Origami siya. Curve paper. Or bisa mo sa ako man ka na medyo eh kani magud kinig pilo-pilo ito nimo kandi siya madali magising. So pambil mo man dito ni Kaya bitong art paper or kanya nakadali magising ka ni paper. Tapos na asa dito. Be, Try ko dito. Nakami dalang papel dito. Basta dai na. ting palit ang pudag notebook no. Okay. Eskwela naman day hapit. July 29. Ah, oh, there are special papers, boy. Special paper niya. Oh, May type. requesting one input type personnel, one Hindi input to. type Gamay personnel to Gamay ka museum. Gusto mo gagamay ka ayaw mahimo. Ang iya ba nang ginahimo ka dagko ka. Mo to na siyang di ara, dagan special papers. Alagi kanang ingani nga. Mo script Water nga mahimo na lake. ko ani kay gagmay man kaayo. Ay, dara, urig, ay, bored man. Board. That your, Mayo lagi siya nga mahimo na ko ani kanang mga gagmay nga kuan. Kay katong mo nakita sa Shopee, dako kaayo. Mo to pad inyo siya nga kanang dako nung. baga rin. Kana bitaw ning gamiton ning mga invitation kasal. Ay, oh, dili day si Jakuan. Dili siya. Na humot, yan. Oh, watermark. Sa online na dito siya makita. Indot dito siya sa Baga online. rin. Linin. Pila? Nag-trentay Ano ba yan? Yung Uy, gold. Nakikita Lahi ko pa man ni siya. tayo. Lahi lagi. Pero kiri, humok-humok siya. Asa mo? requesting COC2, please contact PR. Colored paper. Wala man dyan specific, no? Kiri, pattern paper. Pattern paper, boy. Pattern kay kuan man na may mga Mauna. Ay. Si pwede ni pattern paper. Ito na tayo. Requesting D21B, D21B, please contact Locar 028. Again, D21B, please contact Local 028. Ah, nipis siya kaayo. kaayo. Dali ki mag-isi. Construction paper. Kasi construction paper. Kana, kay murag di ka jo kuan. Ini kay murag di kayo kuan. Nipis. Kini, oh, kanay. Construction. Here is what we're looking for. Dara. Kaya kay namdum ko sa Construction. Construction paper man dahil murag pang engineering. Ta.
Ano ka dyan? Okay. Utag mo sa lena niya. Ganun sa May unta no karon dili ra ba? Pero gamayan. Well ako gamayan sa kanina. Gamayan kay ganan Tanong tarik ko. ko. Nadiri na. Cause it's just Ay, Manila paper. Na, bali. Isang sige mo, Manila paper. Nga dali magisi. Yun yung sigatigo. Ay, Cartolina. Baga ra uy. Baga ra. Moros, sige. Requesting for Cashier Oliveros. Cashier Oliveros. Kindly proceed Ano, to parehas Cartolina, di curve niya. Ayun to siya nga. Walay gold. Dali ko na magisi. Dali magisi bitaw. Cartolina. Gipatry na din ako na siya Cartolina sa una. Magisi. Wala gyud niya. Dali ko na magisi. Magisi man. Cardboard. Kids and everything. Creep. Ay, creep man. Wala. Requesting DO5. DO5, Ah. please contact Rockhouse 02. Malipay na to, ana. Again, DO5, please contact 02. Yung kana scat kana dyan kasuwat construction. Gamayan siya. Taglaw din ako. Gamayan ka. Girl, I sing this game. Na, ingani ra ba to? Okay. Saras ati. Pagkatag. Sa pinaadin niya to doon nilibuton. Ano pa rin mga books di ay? Ano pa yung mga novels? Sa Mamisu. Mamisu lagi. Bisa gunsa diri sa Mamisu. Kinsa ka tagiya ni Mamisu? Wala, marag biniso. Kuyawa. Mamisu, Minisu. Kuyawa oh, artiya kayo. Kauwi na siya. Grabe na siya. Grabe di ka ganado mo. Mga notebook na ingana. Na, puro na lang mga ingana uno-naon siguro. Lagi, grabe di ka. Mamisu. Ato do to sa sunod nga floor boy, say na Aghanag sa nina, oy. Ay, ever Belena. Kadagang make-up. Nice ra ba ning color science nila? Ay, daghanag shoes diri boy. Wow. Hanag shoes. Bayan sa sunod. I'm going to the next floor. Oh, kadakong fan. Boy, kadakong fan. Grabe. Fan pa na, dako ah. Ano kuya, ano hobby din ang gambling mo?
Research indeed shows that most people don't gamble with enough money to really affect their finances. Rather, gambling is a hobby. Sa mga kwartahan na ni, hobby ni. Ay, oo, kay daga magud sila kwarta Oh, let go. hobby na nila. Murag wala ra nila ba kung mapildis sila. Oh, mo na ko nagisultid din. Murag ang ilang giapas ang thrill sa pagdaog na lang ilang giapas. Gila dili mo gamble sila, dili enough nga money ilang gamiton. Boy, mangita tagsudan nagtubig pareha sa imong sudan nagtubig nga white. Tama to? Kalimutan ako. Why? Oo, abi mo to nga area. Ay, tara sa Omega, boy. Dali, Omega to, boy. Punta na akong tagpila, boy. Requesting one and contact personnel. One and contact personnel to Dara. the office, please. Tara, ilang sudan nagtubig. Omega. Omega, lahit mo. Nice. Asa may ilang mga tubig? Mga kon, kitchenware? Lagi, mga ingana ra lagi. Mega. Dili daw water bottle boy. La kanindot sa gold. Ay, dara boy. Dara. Makadato sig color sa gold. Pila day ni? Ay, kamahal boy, 1,000. Ano kamahal? Oh. Saan man yung mga makinig? Wow! Murag sa Bible ba? Gold lampstand, gold... Wala, ninduta oy. Ah, Tag 99. tawag sa akin. Gold plato. Kalingawan ni oy, mga gold. La. Gold. Combination sa mga visitor. Pareha bas Bible ba? Gold lampstand, gold kuan. Ninduta tanahon. Mura maulaw ka magluto ani. Ala, ganahan ko ana, gold. Maulaw ka maghugas mga pangkusko. Gold mo di gamito. Ganahan ko ana, di ba ka ma-erase yung pagka-gold, no? Kato na laging panghugas na foam, ra gadun ayaw to nay. Ah, oo. Kaya Para para di di matanggal, makaskas. makaskas. Kasayang gold ro ba. Ninduta ana, oy. Ganahan ko ana, gold. Ninduta, gana, oy. Ganado kay tamukao ni gana ba, gold. Mura Ganun sa ko, mura sa ani. kaldirin pero tag 79 gikuluran. Takiri, tag 160. Gani, gikuluran ra gold niya. Mura siya kaldirin ba. Ninduta, ikaon to dami, uy. Pero ano man siya? Usa man siya aluminum. Mauro ni usa ka book gold ba, platos ba, Ano ah. kabutang aluminum ni or dili? Ninduta ni, oy. Aluminum, oy. 180. Ano nakasuwat mo kung aluminum or kuan? Ninduta po na ni, oy. Wala ka aluminum or stainless steel. Ah. Dito tag stainless. Ah, okay, dili makuano. Pero stainless siguro ni aluminum ra nito. Kung aluminum kay humok magud aluminum. Lingawa ka, Joy. Duta, oy. Oh. Giri po ko ano? Nice, sad. Hindi tao. Lutuanan, sad ni. Wala ka cute sa kutsara nga gold. Cute sa lutuanan, oy, good. Hala, Makadato hala sa ka inyo. cute, wani. Makadato sa inyo kutsara nga gold. Ninduta, din ikaw, oy. Mura ka dyan kay... Ala, Nagunaw ninduta. na kung makadato matanawon ni nga ni. Ninduta, tanawa, boy. Ninit lagi si Zatanaw. Mga ingani nga color ba, mga gold nga color, kung murag makadato sa balay tanaw no? Oo, uy. Wala yamanin, Totoo. pinaka-gold ang mga utensils. Agoy, kinsa kay makabayad yung mga yayamanin ng kuan. Ganahan ko anong bowl. Ay, dada po boy. Ay, dada po usa. Pila po ni Idza. Ah, di ko ganaan ana. Mas ganang patog forma. Of plus. Hala, di ara. Era boy, kadagan good.
Ruby bronze. The gold spoons. Buy now. Gold. Stainless steel. Hello, kanindot ani. Stainless steel man dahil siya di ay. Laki rin nindot ta. Tag 129. Stainless steel man dahil po. Stainless dahil man. Ay, kan mo ambot lang ka apre ka rin nakasuot mo gud stainless steel pero I'm Oh? not sure. Amo nakabutang rin boy. Okay. Ay, dara stainless steel Japan. Legit pa ka eh. Nindot ta dadi adi oy. Okay, kuan si kainit ka Kung mamalit ko kuan nga ni nice. Pinasosyalan. Kuan si gamiton. Di mo na pag inigamit nimo maghinay ka kay gold. Mo na yung kaganan sa gold nga color kay murag Lagi na. makadisente ba? Wala, bitaw na. Magkuan, decorate kag mga gold, may color sa balay ba? Cortina, gold. Maka-elegant jud titan aw. Kung maka-elegant uy. Sakto bitaw nang elegantan aw ng gold na color. Nindot ang paggamito ni kaon gold. Gani, nindot ang gold na color. Nindot Sana to. ko'y idea, nindot ang gold na color. Napay ko Ah. Ay, kapag video, pagkila ba yun? Tingay, ay, 2,000 dito yung palit. Ah. Ibutangan na mo, aquarium. Ah. Yung aquarium, nakuha po. Ah. Eh, nasuya mo po niya, ito siya, isda ba ginagawa? Mo ni diri sa ibabaw. Ano pa yung mga plato? Nalingaw si kuha ng gold oy. Ganaji ko sa gold. Ay mo na nino, last na eh. Wala na ila eh. Wala na may sumpay oh. Oh. Oo na niya siya. So, boss, kayo mga sanita o buwan, hindi rin mga appliance, kitchenwares, and mga tela. Daghang mga kuan diri kitchen. Kitchenwares, Hindi siya tong gold eh. legit. Makayaman. Diyan mong electric fan, gold pod. Lagi na mga customized na ganyan yung color ba? Parang Na golden house na gasud. Hasag baso, gold. Ala. makaingon na. Sa dili mo kwartahan, babasa kay gold. Ka-elegant ka na. Oo. Yung sa shop, ganda. Customized rin na. Halingaw. Hala, di ka nagpanapton. Alis sa tas panapton, boy. Customized rin yung color mo. Hello? Nami foreigner. Oh, nice food. No paint food na color by wall. Oh. Gold. Gold na. Paint wall. Wall paper. Aha, kadaghang Ano sa ngayon? ay gold nga kuan. Tanod. Aha, ka-unique. The white. Puti ah. La, nindutari o humok. Saan yun? Super light satin old rose. Ano sa yung nga tela niya ni? Silk? Satin. Satin? Satin. Satin yun. Nahan ko aning satin. Humok. Dili igaw. Humok siya. Nice Wala nga ko color. din same- Ala, same of color pero kasi itsura pero yung nagkari kay magaspang. Ah? Magaspang. Ay, magaspang ni. Kiri kay humok. Lahi lagi. Tag 99 re. Same itsura ba? Pero, Manong mahal man na. 129. Kiri 99. ha? 99 na lagi niya. Humok. Pero humok siya, murag gaan. Oh, nice. Kiri, oh, nice. Same Salina eh. Sa ilawom niya kay lahi mag-texture no? Nice eh. Kamakaputi. Yan nga color. Nice. Di Really makaputi. big sa yung may lahi Ay, be. mag-texture sa ilawom, dili mo pre sa front. Ay, nindot re. Ganahas nanay po dari nga ni. Dili ni igam. Igang mo re. Ganahan ko gingan nila po sa likod, ganun po sa atubangan. Ano lahi man? Ah, oo nga nabitaw. Ano lahi man? Nalagi ko ka ng cortina dito sa bahay, bas deka. Agi jang atubangan hamis man, jag likod rough. Lagi. Ag cortina akong gihabol oy, jag atubangan nga hamis mo, giatubang sung panit. Ah, oo, lindo mo. Perfect. Lindot na. Hamis kayo. Ay, hamis. Hamis na sa pa.
Smooth sa panit. Ano biton ano? Dili sa likod. Nice itong green ay. I like this color. Pero colors kuan lang ate. Ay, ito na sale. Sa Tinder. Nice po rin nga color. Nice po ni pagka-pink, oh. Although di siya fuchsia kayo. Very nice, ra. One housekeeping personnel, kayo po si Duo 51. Jacquard. $149? Hindi mga ano. Ninduta ng manahi ay, oy. Manindot kayo. Very. Ay, kini, dili init. Punji. Tag 39. Kini, nindot, dili init. Ano lang yung color? Ay, dahil po siya. Punji. Punji plain. Requesting for COC2, please proceed to Office 1. Baga. Kiri, nice sa drike humok. Pila ni? 29. Nice ug mga telo. Tara na, Kim. Alas 6 naman din. Kasi ano to? Pa sa suras uy. Lagi na kasi sa... O pa takaadto sa food park. Sa ubos. Sa area ani. Pinakaiba po naman ta. Ah, Sa ubos, nalalabyan din na. labyan na? Oh, katanit ba sa may kuhaan sa to? Grocery. Yawa no, mura magsibo. Lagi? Mura na dito. Musuri ka dili, mura na ka kuhaan. Nagana si Budget. Mura jud Cebu. Sa metro. Cebu Fields kayo so. Lagi Cebu Fields. Yung mga estudyante sa Syudad Fields jud boy. lagi. Ang estudyante sa JC ko agad na. Lagi. Katang sa si Inyo. Ang sana si Inyo ka na. Sa inyo. Maasin City. College of Masin. Oh, yeah. Kanang mga nurse ba? Aw, Sila may mas dool diri sa pisa kaysa sa SJC. GC. Lugi, magpabugnaw. Ano ba diri ba? Ano ba? Ah, ano te? Pangitas na tayo. Dako pud oy. Ako eh. Mura jud syudad na jud. Pero may fine ano? Murag kini nga mall mao jud ni murag signifying mark. May syudad na jud Masin. Lagi. Murag na stamp na jud ba na sealed na jud siya nga syudad na jud ba. Lagi. Tungod ani. Wala sudad na dito ba asin. Di na jud doubtful ba syudad na jud ni. Lagi. Ano na gadi pinaingan. At least kung na mga muanhi ba, mga turista or mga bago pa diri, mga bakasyonista, dili mabaguhan kay na mga Ano kuan. nilang food court? Ah, I see. Oh. Ramon lagi Mandawi og style boy. Mga mura dito. Ano nilang food court? Kaya nagpagkaon eh. Diretso na bang sa kuan?
Friday. Allah. Di ba kung wala kabi na? Lingawa, oy. Ano siya? Cebu Fields. Legit dyan. Og CR sa kunos ate. Ay, nahilot boy, oh. Di pa. Exit lang. Ay, scroll naman yan. Mangihi sa kunos siya. Ang ikaw? Dili ra. Hindi tagi diri boy kay hilot. Ha? Dara da. Good hands massage. Kita nito. 30 minutes. Nindot ang Head. reflexology, oh. Head, 140. neck, back, and arms. Foot massage. Reflexology. What's reflexology? Kanang reflex. Tiil. Ana-ana. Na? Nindot ang reflex. 30 minutes kay 140. Foot massage. Reflexology. Nindot lagi magpa-reflexology. Asa man na lagi ka nang tusok-tusok ang tiil? Dili. Ilarang i-massage yung tiil. Duta, oh. 140. Ayan, ano? Nya. Okay rin natin nga bugna na kayo. Okay ra, oy. Di mo Full sukat. body, oh. 280 ra ilang full body. Barato ra. Ang sabat to, tag 500. Lalo sa bato na? 300 ay to whole body massage sa bato. Lalo sa bato? Dili yung duta, oh. Kay 140. Okay rin bidalagi na nga bugna mo na ako. Okay ra, oy. Di mo sukat ka ng lawas. Di man. Ang panuhot. Dili ra. Kay bugna mo. Sakit mo bugna. Kuyawa, no? Na na may mall dire, ah. Nagmula na ka tututuan. Ako dito ni Agi dito sa tulog eh? Adirim din kilid. Diri, ah. Anak tatay niya. Yay! Na mo, buong nagsisimasa kaya doon na kayo. No, as in. Kay kung ato sa atong gikan, doon ra ba jud? Wala ka doon. Hasta mga taga-hindang, taga-inupakan. Taga-bato. Lagi, ari ra jud na. Si tatay.